karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Lula's Boy. Hello, Mon! Unsa? Ay, ginoo ko! Dadaan lang tingali siya sa ospital! Dadaan lang siya, Mon! Ato na kita magkita dito! Oh, Sige. Magkita na ta dito. Bye! Ay, Jo, nagsige ko no og suka si Mateo sukad pagganid ang kadlawon. Karon ko no dugo nang niyang gisuka. unsa? Hala, ginoo ko. Ay, pastilan mahimo ba ipadaplin lang una ang ibaw kahiubos ni Mateo. Maluoy ka niya, Jo. Dadon ato siya karon ni Mon sa ospital. Okay, Lola. Ako na lang mo adto. Mas stress na po ka dito. Dini ka lang. Ayaw ka wala ka, Lola. Ako ra dito. Tetere, atimanan ninyo si Lola. Mula ka ako. Mato ko ospital. Sige, Jo. Yes. Definitely. I-admit siya. So, i-cancel lang una ang iyang mga meetings for today. One ko sa opisina later. Oh, okay. Oh, sige. Bye. Mon. Jo. Uy, salamat nga ni Aka. Ikaw ra? Oh, wala na lang ako pa kuyugas, Lola. Tingalig mas stress to. Mausad. Oh, gitabang pa siya sa mga doktor. Grabe bang ang iyang inom gabi igod. Wala gyud siya tarong kaon ning milabay nga mga adlaw. Ngano ko man si tarong kaon nga daghan man si kwarta. Jo, atong time nga wa ka. Halos din na siya mukaon. Sige ra na siya ginom. Wa ka magkabantay, ha? Wa ka magkabantay? Nga mihugo siya? Oh. Tik, uyas kong migo lagi, Jo. Bisan karon nga nabalik na ka, goal gyapon kay siya. Kay, wa man kay maayong tinagdan niya. Sorry ha, nga gisultihan ti kanini ha. Tabian magugo. Ay, mura magod sa mig mga nagsuon anak niya god. Kay ba magi ka anak, di ba? O wa na siya gitago nako. Mahal taon kay ka anak niya Jo. Sa wa ka pa moabot siyang kinabuhi, bato na siya. Gahi, di madutlan, kublan ba. Niya, kuan, mahumok na siya sa iyang lula. Pero pag abot nimo, nalanay ang tao na siya, we. Sige na, pwede na kamudol niya. Murag human ang doktor nga mi-check up niya. Kita lang do, Mon. Ay, ikaw lang, God. Mag-process pa ko siyang admission. Sakit ka ayo. Jo, Wala na ko panihas, Lola. Tingalig mas stress. Salamat. Ayaw na pagsulti. Pwede magunit sa imong kamot. Please. Pwede mag-kiss. Sorry. Igo na. tanawa. Awa. Ulcer gid no? May gani. No need drug surgery. Just, ug pwede rasad nga ma-discharge dayon ka. Pero, daghan-daghan kay kag tambal. O, ampinganan ang imong diet. Ma-discharge ako dayon ko ron, bro. Aw, saman di ay. Aw, dili pa eh. Sorry. Sipiat ka na. Namgani agi mo rin si ing-ingog na. Dili pa. 3 days mangitog ingon sa doktor. Mo bisito siya ni mo unya. Asa ba si Judy ay tuod? Ha?
Igawas pa. Maigi palit. Saan nagdalagi ng naong nimo? Nihayag naman na mo na magibutang fluorescent. Ha? Okay na mo? Ambot. Pero, so far, medyo okay naman. Main tao ma-okay na gyud mo? Thank you, bro. Ay, sus, gamay, maliit na bagay. Nya, mulakaw na ko. Maligo pa ko. Maho akong angit. Sus, ako na problema sa ko ninyo sa inyong problema Sige, uli sa ko, maligo sa ko. Mag-ilis yung madto na sa opisina. Balik na ko niya. Okay, bro. My goodness. Na-discharge na tuod ko. Pero niya pa ko nagawat sa buset na sakyanan. Asa naman to? Yes. Undawin ako. Ako lang gipahimutag ang admission ni Mateo. Oh. Okay. Na-admit si Mateo. Ni Asya din ni karon. Agpaso na ko si muna. Di na lang. Mag-inquire na lang ko sa kung asa ang room ni Mateo. Asa ang tas, Jo? Anong lugay mo siya nabalik? Mubalik pa ka siya. Lord, pabalik ka lang yung taon siya. Yan na siya. Butihan ko. Magpa-pretend kong natog. Midool ka siya ako. Mahal. Mateo? Jessa? Jo, mahal. Hi, Jo. Ibutaran din ako mga pinalit. Bugawas ako balik. Okay. No, ikaw ang gawas, Jessa. Huwag ka kinahanglan na din. Ayaw lang gud ko hingin ni Mateo. Pagtiwas na mo diha. Jo! Hey, Mateo, maibot na imong dextrose. Ayaw pag-ali. Mateo! Mateo! Katanga gyud ako Nagpadaram gyapon ko siyang drama. Otro sa to, Simon. Otro sa to. Jo! Dili na ako magpailad pa ni mo, Mateo. Bahala ka diha. Dili na ko niya makita din Pero makahilak man ko. Dili ba ko agad hilak? Jo! Nakitaan ko. Dili ko paapas niya. Jo, paminawa ko! Paminawa ko! Ay na magdagan, Jo! Dili na ko mabinaw ni mo. Magpalayo Jo! ako ni mo, Mateo. Panuwi ka! Jo! Jo! Oh, Mateo! Ay, mga pigil ko ini. Di kabot sa opisina. Asula ning watay togo pero okay lagi hapon. At least, happy na tong akong amigo. Okay, siya pa ni? Si Ju pa ni? Hello, Jo! Mon! Si Mateo! Ha? Ay, nga no? Kung sila hitabo ni Mateo? So, there you are. Hilak-hilak na ka. Pero ikaw ay hinungdan nga naingon anak si Mateo. Ayaw kong ina na pagstorya, ha? Kay ngano? Kadili ba tinuod? Kung wa ka nag-arti-arti ug dagan-dagan, di siya bugokon nimo. Dili mabagok ang iyang ikay nakaingon niya. Pahawa, Aragod. Ayaw kong papahawa. Kaya ako'y witness sa nahitabo. Nakakita ko. Di ako pagkahitabo. Drama kay ka. Bruha ka. How dare you! Ma'am. Pag-away din oy. Dito mo sa gawas.
Sorry, guard. Hoy! Hoy! Asa ka? Ay, ma'am, ayaw lagi, ma'am! Buhi akong bukton. Ato bang ako? Ha? Imo ko gisagpa. Pag-o pa ni naayo akong naong, dako kay ko gasto ini niya imo lang sagpaon. Ay, ma'am, ayaw lagi mo, ayaw lagi pag-away lagi, ma'am. Ato mo sa gawas, kana mo din sa hospital. So, magtawag ko polis, ha? Buhi akong bukton ba? Dili ko. Ah, di ka? Ma'am! Ma'am! Uy! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!